Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta manghigala dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air o ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Brando Padre Edwin Academia Akab. Abi no adlaw na usab karon nga Lunes, Disyembre na gyud mahigala. December na gyud, pitsa dos na karon mahigala sa bulan sa Disyembre. O wala 24 ka adlaw na lang magsaulog na ta sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. So kumusta na mahigala na ginaon ko nga ana ang kamungtanan sa kapiska sa panglawas diining kabutugon. Abi no mahigala ato dahil nga timbayaon sa may mundo ang atong talahorong obispo Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ang ato apod niya ang atong mga kaparian lubog Kabisayan ug Mindanao nga nagserbisyo sa Katolikong simbahan mayong mudto na kanatong tanan. Abi no mahigala no ato dahil nga timbayaon usab og may mudto ang atong mga kamadrihan no ang ato ang mga kining mga lay ministers, ang ato ang mga MBG, ang tanan nga mga renewal movements, ang ato ang Legion of Mary, ang tanan gyud no, ang ato ang mga kaigsunan nga padayon karon sa ilahan nga paghimo sa ilahan mga apostolado alang sa simbahan. Hala no, may mudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiska sa panglawas ni ining kabutuhan. Pero higala ari kita sa atong saint of the day. Abi no nga atong saint of the day karon mao si Santa Bibiana, no, Virgin and Martyr. During the Christian persecution of Rome, Santa Bibiana nahilakip sa mga Kristiyanos nga gisiko o gipamatay nga atong mga higayon. No? So luoy kayo mahigala no. Tingala ko lamang ko ining mga dili na sa may problema na nga pagtuo na nato naman gyud mga gitawag nato political implications doon una na ang mga Kristiyanos bisan tuod kung pangrelihiyoso lang pero religion lang pero adunay pipila nga medyo gipasangin lang ang mga Kristiyanos nga adunay plano nga matud pa bungkago ng emperador ang imperyo sa Roma. No? Kana ba mga political implications ba muna ang taong luoy kayo ang mga Kristiyano. There's something to do with the faith. This has nothing to do with the faith. Aduna kini kalambigitan sa politikanhon kay doon na mga pamasangil nga ang mga Kristiyanos plano nga gunubon no ang imperyo sa Roma. Muna kalagmitan nga ang simbahan lutuso not necessarily in the doctrine. Wala kaya sa doctrine kini nga kabahin sa political issues no? So muna nahitabo karon nga daghan kayo sa atong mga igsuon nga mga nahauna ka nato nagipanglutos gipangpatay tungod lagi ni ining matud pa political issues mabakod sa atong mga igsuon nga Kristiyanos. Kaya pasalikwa sila sa ilang pagtuo kay di man gyud mo salikwa gipangpatay gyud tao no. Mao nga may galano nga ato ang santa karon mao si Santa Bibiana December 2. Okay now, so padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamituhod ug ari na kita sa ato ang ari sa tas may gala sa ato ang CBCP News balitang simbahan ni ining kamituhod no. Pope Francis planong balita gikan sa Vatican. Pope Francis planong bisita sa siyudad sa Nicaea atol sa pagsaulog sa 1,700 years anniversary sa Council of Nicaea. Matud pa ang siyudad sa Nicaea nahimutan kini sa Turkey mga 70 kilometros gikan sa capital city sa Istanbul. Balita mga higala gikan sa lokal sa BCP Berhen sa Rigla sa Lapu-Lapu City nagsaulog sa iyang ika-70 katuig nga anibersaryo sa pagkahimo niini nga National Shrine. Mao kadtong higala ato ang mao karon higala nga tuwa mao kini mahigala nga tuwa ang balita ini sa kamtuhod o padayon kita sa ato ang mga buhat tulo ni ini kamtuhod.
Abino, padayon ta mahigala sa atuan ng mga pagpangalagad. Padayon kita sa atuan catechesis. Ari kita mahigala sa atuang catechesis, Article 5, no? He ascended to the dead, on the third day he rose again. Si Jesus mikunsad sa mga minutay ug sa ikatulo ka adlaw misaka paingon sa langit. Mato ka nang mabasa sa Efeso Kapitulo 4, versikulo 9 hanggang sa 10. Sa wala pa kini mahitabo, daan na kining gipanagna, no, sa Bagong Testamento. Sa buhat sa Apostoles Kapitulo 3, versikulo 15, sa Roma Kapitulo 8, versikulo 11, ug sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto Kapitulo 15, versikulo 20. Sa pagkunsad ni Kristo sa mga minutay, masabtan nato nga siya nagsangyaw bisan sa mga minutay, may tungod sa kaluwasan aron mahingpit ang mensahe sa kaluwasan, dili lamang sa mga buhi kung dili lagi usab ang mga minutay. Una nga, he descended to the dead, on the third day he rose again. By the expression he ascended to the dead, padayag sa mga apostoles ang ilang pagtuo nga si Jesus namatay apan nabanhaw sa pagbuntog sa yawa ngayon ay takong sa kamatayon ng Kristo. Sa maong paagi nabuksan ang langit alang ni adtong mga tao nga naghinulsol sa ilang basa. Okay, no? Ada na tamang higala sa atuang catechesis, no? Mga side catechesis tubag sa atong mga pangutana. Pwede ba nga mga lawat pader sa lawas na ug inumpod sa dugo sa iyang saya? Ato buti masabuti mo nga pwede bang mga sa atong pagpangalawat niya mo inumpod ta sa dugo, no? Pwede pero sa mga special occasions lang, no? Sa ito pag gusto ko din kan mainom, no? Mga extraordinary occasions lang, pananglitan, gamay lang ng mga tao, nga dili na pwede sa dako. Kaya kana siya, dili na siya pwede na tanan, magpapagino tanan. No? Sa Juan, Kapitulo 6, versikulo 51, I am the living bread that came down from heaven. Whoever eats this bread and will live forever. This bread is my flesh, which I will give for the life of the world. I am the living bread. No, sa ato pa si Kristo buhing lawas, no? Nga kining santos kapag pangalawat buhing lawas ato pa kay buhing lawas man ano na gidugo. So na nga sa atong sa inyong pagpangalawa ay nakinahanglan na mo inumpod mo sa dugo tungod kay ang lawas nga inyong gidawat sa inyong pagpangalawa adunay dugo. Klaro ba? Okay, no? Unya unsa man ang sala batok sa espiritu. Abi no dunay mo ingon nga dili mapasaylo ang sala batok sa espiritu. Tungod kini sultihan ko kamo sa Mateo Kapitulo 12 versikulo 31. Ang mga tao mapasaylo sa bisan unsang sala nila ug sa bisan unsang sulti nila nga dautan. Apan dili mapasaylo ang nagsulting dautan batok sa Espiritu Santo. No, kay Dios ba yan? Dios ba yan ang Espiritu Santo? O niya magsulti kang dautan batok sa Espiritu Santo. Mura o imong gisalikwa kaya sa may papel sa Espiritu Santo maglalamdag ko na siya, no, sa ato pa na sanctifier, no, sa ato pa kung mo karabitan imo nang i-deny, no, ang guidance sa Holy Spirit, bisan pa kung dili na ka magampo, dili na ka mudawat sa mga paggiya sa Espiritu Santo pinagi sa pagsalikwa mismo sa pagtulunan ni Kristo, no? Muna ka na gitawag atong sala sa Espiritu Santo. Kana bang sobrang kaguol, kabisan kung saon kang tambag, di na gitong pato. Sobrang kasuko, di kung saon kang tambag, di na gitong pato. Bisan pa kung matud pa, gipasabot na ka, pinaagi sa mga pagtulunan ni Kristo, na dili gitong pato, kaya mo mong ipasilabi ng imong gibati, mo ka nagsala sa Espiritu Santo. Kaya tungod di ana, may puruhan na di ka mapasaylo tungod kay kuan mo gina siya ang rabao na mo tantamon ta siya nga imong gisalikway ang paggiya sa Espiritu Santo. Okay, no?
Diinin na lamang una kita kutob, ako lang gihapon kini nga mabus nga langga driver ng Padre Muntamol manamilit na usab kaninyo manalangin kaninyo ang Dios o kay gahong tananahan anak Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.